Gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo unsay nahitabo nila nga mga apostol ni Kristo. Ang tanang kasakit sa kalibutan gipahamtang ngadto nila hangtod gyud nga sila gipatay. Mao ni ang tinuod gyud nga mahitabo kung mosunod tas Ginoo. Ang tanang kasakit sa kalibutan ug mga pagsakit ato yung maagian nya kung wa ganita magsunod sa Ginoo ug wa ganita makaagi sa mga kasakit nga tanan dinhi sa kalibutan, pasabot wa ta magsunod sa Ginoo, galihay-lihay ta, kanang bagat-bagat lang ba, tagbo kas Ginoo diri biya na sad, tagbo na sa Ginoo biya na sad. Bayon sa manang inyo, sunod yun o bagat-bagat lang? Ang inyong kinabuhi karon ba? Unsa man ni sunod yun mo sa Ginoo o bagat-bagat? Kana ko magkita lang ta panahos misa, gibagat na tong Ginoo, inighumas misa, wa na say Ginoo. Bagat-bagat ba? Mutuo ko Ginoo basta ting pangayo o grasya. Pero daghan ako grasya, limot na sa kus Ginoo. Ana. Labi na gyud og ingnon ko nga sundan ning pulong sa Ginoo. Unya na lang na. Sila lay mosunod na. Kanay mga pari, kana mga madre, mo na pasunda, ay apil na kada mga magliktor diha. Ana. Mo na pasunda sila. Kay naa man gina sila simbahan. Ayaw lang ko. Kay ako mosimba ra man gyud ko. Inana ba no? Mo na ni mga bagat-bagat. Nya karon unsa may makapalangit ningon ra baring inahan diri ni wa man tingali inahano nga nangandoy sa kadautan silang anak, di ba? Wa gyud mo nang inahan diri nangandoy gyud, sus malangit unta ning duha na ko ka anak mo na kay naa mas Kristo, iya gid yung giduol, Lord palingkuran ning duha na ko ka anak. Ingon des Kristo, ayaw anak, ay pangambisyon anak. Ang pangambisyon noon, inomos kupa nga akong imnan, pabunyag mos bunyag nga akong dawatonon. So sige, okay kay mi ana Lord. Pag ingong yung okay, ingon des Kristo, sige, okay kayo, makainom gyud mo, pero dili ko mosaad nga molingkod sa akong tuo o sa akong wala. Di ko na isaad. Pasabot kung mosunod tas Ginoo mga igsoon, ayaw pagpaabot og reward. Sige, lingay mong tupad. Musunod ka sa Ginoo. Kita lain man ta. Ato pang mahayan ang Ginoo. Lord, sunod biya ko nimo ha. Purti na kong binuutan. Ngano man ni. Ayaw na. Basta musunod tas Ginoo, di deta mag-expect og reward. Na siya. Kung magbinuutan ka nga bana, ayaw pag-expect ng imong asawa di gina kapangabit. Posible gina makapangabit, labi na gwapa-gwapa na niya, may pagkaigat-igat og jutay, matukhangan ginaglain. Ayaw pag-ingon nga ako gabinuutan baya ko ha, ikang animala ka, bantay lang yung ka, sige ra ba kung sakay diri sa barko, ikaw diyang nahibilin, basin ha. Ayaw. Why siguro mo side bit ginagpanagsa, sama sa nimo diha sa barko. Mo sa na ang asawa, sad ganing asawa nga buutan niya yang bana trabaho og barko ba or asa trabaho layo nga lugar, kita lang sila duha ka buwan kada tuig or usa ka buwan kada tuig. Ayaw sad pag-expect asawa nga magbinuutan ko dira, ikaw dito ha, pagbinuutan ha, pagbinuutan ayaw. Padayon lang dihag binuutan, wa nay reward, nindot no. Hoy. Ug magbinuotan siya, iya sad na. Pero ikaw pag binuotan, sunod sa Ginoo, matud pas Ginoo, ayaw na paghuna-huna, lingkod yung gusto lingkod yung kuswa. Di na mo'y atong ambisyon. Ang ambisyon inomos ko pa. Pabunyag mos kamatayon akong agian. Mao na sakto. Sige pangayo ang reward.
Stila no, doon na pa ba kayo manimba ni sunod buwan? Ladlo. Panalitan ko, ingnon ta mo, palit mong slot. Ang sama inyong ingon, palit kong slot. Kay ingon rabas pander, basta mo palit og slot, mo bawas ang Ginoo og 100 ka pilo. Nawa na, negosyante na kaana. Ang resulta, di gina ni mo madawat. Kung mag-expect ka sa reward, di na ni mo madawat. Oftentimes, in quotation ba? Ka palit ko slot kay para maayo ko sa akong sakit na mamatay na Ginoon ka na. Ayaw pag-expect og reward. Ang ato gyung himuon, magsige gitag desisyon nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Nganong di man ta mag-expect og reward? Hibaw mo. Sige, pangutan na imong tupad sa kalain sa dana, no? Trabaho tayo, di ta mag-expect. Ngano man na? Nganong mao man ay pamaagis Ginoo? Hibaw mo? Wa sa ko kibaw. Ambot nga, iya man nagisuwat diri. Pero akong gipamalandungan, matod pa diri sa tubag nato sa Salmo. Sa tubag nato Salmo. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Automatic na dena mga igsoon. Automatic ba? Para kung mupalit ka na ikag sakyanan, automatic nga naagi na yawi. No? Ayaw na pag-expect na tagaan kag yawi. Automatic na yawi. Nya automatic sa na nga kung mupalit kag sakyanan, muandar gina. Nya kumplito gina siya ligid. Pero ayaw palit sa sakyanan, di jud kakatilaw anang yawiha, di jud kakapadagan anang sakyanana. Pasabot di ay, ready na ang reward. Ready na ang bunga. Ang pangutana, mutanom ba ka? Kay inigtanom ni musyot, kana kung maghimotag ready naman na. Pero muhago ba ka og tikad sa yuta? Mo na requirement. Kay og mutikad lang ka sa yuta, kapoy gyud ako mag-uuma man gyud ko. Amos una sipsipon mo na namo kanang inong kaingin. Purti grabe ha. Akan akong manghod ganas miyo, Pedro kanang na-paralyze. Mao nay wadwad kay uma kuyog ni Papa kami. Kana magtan-aw ko ingos Papa kana niya atong kaingino na diha ang mga gilon, mga kana mga among tawag nito hilos-hilos, mga daat, mga buga nga perting haita o niya bakilid pagkestanan para ko na nito mga lugar dinhi nya hinay-hinayon ani mong sip-sip mo dingyo pa nimo tilas pa pasgaw pa hamtik pa hulmigas pa kana pang mga boot nga tag-as kayo mga tunok. Kana bang inig-ingon bang ato ni diding kainginon? Paita ni, mura kag maghila ko siging bait sa sundang kay inig human ni mugtadtad tibok adlaw, wa na nangagibang ng sundang siging bait. Ighuman na sagtadtad sa mga kuan nya si Papa ra ba di ra ba mosugot nga kanang tumba lang kay tumba ipasapsap gyud nya ipatapok pertig yung hasola ba unya guada sa daan ng marig nya kanira bang tungaso nya bata-bata pata kanang maigo ng marik sa kanang kuan bato muuntol man na muana man na diri sus mura kita gisuntok diri Manny Pacquiao puk ana luha na sang mata porti pag yung inita nya igabot dito utan kabugay nya kanang tinabal lawlaw mo ikanon na trabaho gyud nya inig humagkuan ya sampungan man sa to sampungan niya humaguad ana sugod nagtanom ana paabot pa jud kag mga 4 ngadto 5 ka buwan una pa makaani ana so naagis dul-duol sa katuig nga kumbati nga wa gi income sige lag trabaho mo bitan nang moingon ko nga kun mo trabaho kay mo ay mo pangayog sweldo kay kami nang umamis una di gid may mangayog Ginoo inigtanom nako ani sanggi nako ika sunod semana di na pwede ang amo ra gyung tumong pananom lang yun muna ako din di jud ko mopugos ninyo nga mahurot dayon ing slots nga naman anad man kog paabot
Anat kog paabot o tanawa karon nga hinay-hinay lang tag paabot, tanawa unsay nahitabo sa atong parokya, antod pas ubang mga parokya nakatabang pata nga naman kamauman tan mo paabot, hinay-hinay lang, ayaw dali-dali ang importante mo tanom gid ta nya inigtanaw na mo diri samtang magtuno tubo na tong tanom. Sogo na sa ingos papa, kadto na sa atong atakihon dito. Ala, sip-sip na sa dito. Ana, nadugay ni balik kog eskwela, ingon na ako akong maguwang kay nangundang maming duha. Pag grade 4, ngundang mi. Akong maguwang katus Pedro, kusog man kay muka ingin, yung mga haringga, migmanggab, tag 50 kataro, bunlotos, babaw niya, spray, okay man kay siya. Ako inighumas 20 kataro, sige haringga, mura naman kog, may naman kayong iundang. Akong maguwang, sige lang iundang ako. Balik kog eskwela Ako ikaw, balik ka sa, di ko ganahan na, dagko na kita. Galisod sa siya sa pag-eskwela, kay puro mamibugo. Galisod siya pag-eskwela. Nya ganahan siya dito sa bukid, kay madadaraw, mo ito'y kinahanglan, magsige pa kag solve-solve, diha o unsay isulti. Ako kay gikapoy mong kus bukid, gikapoy yung ko, kanang lupig ko niya ba? Lahutay, kanang init, mura kong kakuyapon. Mura ba gikapoy ko, mauto'y nakatukmod na ko, nga moagi ko sa laing kalisod. Nga di sad gusto ang akong maguwang ang pag-eskwela, taliwa sa kalisod, maglakaw kasagaran, magsudan lagloy ag asin, suga o kandila, bugo pagyod. Ana pa. Di isa siya ganahan na ana. Ako niagi sa kuan ng kalisura. Ana, di ba doon naginaani? No. Nya nangandoy day ko nga mapari ko, Lord, mo eskwela ko ha, biya ko diri sa uma kay magpari gyud ko. Dili. Pagbiya na ko sa uma 1979. Karon pila na katuig? Mansan mo ka mo kwenta? Di mo ka mo kwenta? Ako di so ka mo bugo mo kung matsa ona. 31 plus 23 pila na kabuan? Pila na katuig? Sayon ra bang ko nagot 31 plus 23. Tanawa mga 54 na ka. Sakto ba? Di ay 79 man ko nabiyaw. Mao lagi. Di oy dili to 79, 70 kay 77 kay 79 man ko nag high school nya gipunan pa man tog duha ka tuig sa elementary, so 77 ko nibalik og eskwela. 71 man ko nag grade 1 undang grade 4. 77 balik og eskwela, so 77 pila man na 20 kuan 23 plus 23 46 years kumbate karon na gabarog na ko diri sa inyong atubangan pagka 46 years. Ako ba ning gihandom? Wow, usa lang nis mga rewards nga gihatag sa Ginoo kay may suway kog sunod sa Ginoo sa iyang pag-antos, labi na gyud sa misyon sa simbahan. Mao na automatic nang reward ay napaghunahuna na. Parehagog mo trabaho ka, automatic ina na isweldo. Mo na ayaw na lang pangayog sweldo. Do not expect salary. Automatic man na. Pero wa kay trabaho, automatic sa nang wa kay sweldo. Ngano mangayo pa man kag sweldo nga ang trabaho man maoy magdag sweldo. Unsa may pangayoon? Trabaho. Unsa may nindoton? Trabaho. Di ba? Mo na ako karon dinhi, isipari ang akong trabaho mao man ang misa, pagwali o paggiyas mga tao, paghimo aning mga apostolit. Ako ginang paningkamutan nga the best ang akong ikahatag. Bahala nagway kolekta. Di ba? Kay automatic man ang naagi kolekta. Usahay gamay, usahay dili kay di man sad mo magdadi ni kwarta usahay. So gamay-gamay ra usahay pero madako-dako sa naigsunod. Ang nindot lang, sige lang yung tanom. Bahala naghilak na kas imong pagtanom. Ikaw asawa, tamni, itanom ng imong gugmas, imong banang salbahis kayo. Kanang imong mga anak nga tapulan kay tanan
tamni na sa imong gugma o kakugi o pag-atiman, bahalag nagtag-agas na ng imong luha, doon na dyan kay anihon, ana, automatic kinang doon na dyan kay maani. Pero imo ganing itanom diha ang mga yawan-on imong kinaiya, tungod kay gusto nimo silang usbon dayon, imong punayag yaw-yaw, imong awayon, mga bungka ginatanan ninyong kinabuhi, musamot pang imong kasakit. Lagi. Sige, lingi sa imong tupad. Na mananom na ta ha, mananom ta Ginoo, di ta mananom og demonyo. Bisan pagani ang atong kamatayon, usa na kapaagi sa pagtanom. Kay matod pa sa tong simbahan, ang dugo sa mga martir mo'y nahimong sana seeds, mga liso nga nakapalambo sa atong simbahang Katoliko. Mo na si San Tiago or si St. James, mo'y unang mipaaga sa iyang dugo among the first 12 apostles aron itanom ang liso sa pagtuo. Tubo yun, naagitay maani. Muna ay jud ka discourage, ay pangayog reward. Kung ikaw bana magbinuotan ka, ayaw na lang pag-expect nga magbinuotan ng imong asawa. Sige lang jud binuotan. Ayaw na pagsigna, ako nagbinuutan ba ako. Sila po takon nimo. Buutan kang tinuod, ayaw patakod sa yawa. Kung nayawa ng imong asawa, pag binuutan diha. Kung ikaw sa asawa, buutan kay ka, nganong magpatakod man ka nang nayawaan imong bana? Kung kamong mga ginikanan, buutan mong tinuod, ug naningkamot mo kabuutan, nganong magsige mamog pangasaba ng inyong mga yawan o mga anak? Ngayawa naman na. Madadi nagkasaba. Sige hila nagtanom og gugma. Sige tanom sa imong pag-antos mo na. Doon ako'y gitudlo ninyo din nga gisunod yun sa atong COVID-G, kaning akong grupo din sa ato nga mga buutan sa kayo. Kanang triple A. Muna among gipangambisyon, sige tanom. Ampo, alagad, antos. Sige lang ginagtanom sa mga buangon o sa mga buutan. Sige higyon mo na ingos Kristo, sunda ko ninyo. Kung gusto mong mulabaw sa tanan, kinahanglang mahimo mong alagad sa tanan ug awahi sa tanan. Sama nako, matod pa niya, mianhi ko para pag-alagad, dili magpaalagad ug sa pagpakamatay. Iampo nato ang atong mga aspirant sa atong mga political nga posisyon ros barangay ug sa SK nga umaabot. O kining atong mga dagkong mga posisyon nga karon gigunita na sa atong mga kaigsuonan, kanindot unta kung magsigi sila tanom sa ilang pag-ampo, pag-alagad o pag-antos alang sa kaluwasan sa mga Pilipino. Dili magsigig paborot sa ilang kaugalingon, magsigig kaon anang reward, magsigig kaon anang mga abunda nga ani sa ilang kinabuhi karon nga supposed to be i-distribute unta sa ilang gialagaran, ila na noong gikaon o panalipdan pagyod, patyon pagyog na ay mo share anang maong pagkaon. Luoy kayong Pilipinas, no? Naot unta nga mga usab ta dinhi sa simbahan, daghan-daghan magyud mo gihatag dinhi mga online parishioners o territorial parishioners. Pasalig na nako ninyo, di gyud ko mukaon ana ug daghan, gamay ra gid akong kanon, kanang igo ra nako mahurot unya ako nang ipanghatag nato ha. Ay gimog kabalaka mo na palit gid mog slots, di lang sa koron ka update ugma na lang tingbon lang nato ang mga atong makuha sad sa online kay haron matingob og report. Pero salamat gyud kaayo, sige mog paambit dinhi, sige tagpaambit dinhi, di ta mangayog reward nganuman, di na naangay pangayoon. Kun mo tanom ka, do na gyoy anihon. Maghilak kang magtanom, muani gyud ka nga magmaya. Nindog ta.